One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. Kasinatian ni Kapitan Saulo Salvador sa Public Service sakto na alang sa pag-level up. Ani ang detalye ni Janpil Duhay Lungson. Alang kang barangay Malaubang, Kapitan Saulo Salvador, igo na ang iyang kasinatian sa pagpangalagad sa barangay ngadto sa pagpangalagad sa tubo katawhan sa lakbayan sa Usamis, isip sakop sa konseho kung guligan sumaabot ka piniliay. Matod pa niya nga dili hamay nga pungulohan ang usa ka barangay nga usa sa pinakadakong residential population sa Usamis. Kung buot balansihon, mas seryoso pa ang tulumanon sa usa ka kapitan kung itandi sa sakop sa legislatura sa syudad, gumikan kay tigpanday lang kini og balaod kung itandi sa usa ka kapitan nga multi-role sa pagtumala sa barangay gikan sa pagkahepe ehekutibo, legislatibo, judiciary o tigpatuman pagayod sa kahimtang sa kahapsay o kalinaw sa barangay. Ikalipay usab niya ang gipadangat nga suporta sa mayorya sa iyang ginsakupan sa Malaubang ug iyang gipasalig nga dili makawang ang ilang suporta o gidahuman sa higayon nga mamahimo na siyang tipik og bahin sa Legislative Division sa Asenso Usamis Administration. Para sa ko, for more than 12 years, mag 12 years ko serbisyo sa barangay, siguro, dili po siguro ko maulaw o sa mangga pa, hinog-hinog na gid ko. Kay kung first term ko kapitan, makaingon gyud ko nga kulang kog experience kaysa akong first term kapitan, manginahanglan gyud ko kinsay mo advice, motabang nako pagdumala sa barangay. Pero for more than 10 years ko ga serbisyo, kay ang kapitan, executive, legislative, judiciary ang function. Ang pinakahago nga trabaho sa linya sa public service is ang kapitan. Kay mooy duolonon sa tao, duolonon sa problema. Mo ay tighukom kay ikaw may executive, tig-implement, ikaw judiciary, ikaw mo yung head sa lupon, ikaw yung tighusay og tao. Tanang klase, multi-function ang kapitan. How much more kung city councilor ay mong trabaho, focus lang ka sa judiciary. Legislative. Of course, ang mga taga Malaubang, proud sila. Kaya nga no, akong nakoy na istorya, proud me nga na ay taga Malaubang, na konsihal sa syudad. Proud me, taga Malaubang, usa sa mulingkod sa syudad sa Usamis. At least, sa una na si Konsehal Caballero. Kung kayo nung doon mo Konsehal Caballero, ito ang kwento, city councilor sa una, taga Malaubang to. May puto siya agi. Karon, mo pa'y pagbalik kung naay, kung taga Malaubang, malipay mo nga, ako mo ay inyong e-representante dito sa syudad, at least dili ninyo ikaulaw inyong kapitan. Nga mulingkod ko dito o di po ko magpakaulaw dito. Gusto ko nga mulingkod dito nga masigarbuhon pod magpakasigarbo pod mo nga ako inyong ang kapitan diri sa Barangay Malaubang. Alang sa One TV Patrol, kini si Janfal Duhay Lungsod reporting. One TV Patrol. Kapitan Saulo Salvador gusto nga sama kaniya kaaktibo sa serbisyo ang muhulit. Sagol kami nga o kabalaka ang iyang gibati kung ugaling hualagad na si Kapitan Saulo Salvador sa konseho sa Dakbayan sa Usamis. Nasayod siya nga muagi pa og eleksyon ay ha siya maka-level up sa iyang pagpangalagad ngadto sa syudad. Apan nakasiguro siya nga paboran gayod sa mayorya sa katawhang Usamis nun, ang Team Asenso gumikan kay nasulayan na o nakita na ang kalambuan. Apan dili malikayan nga bation siya sa kaminga o kabalaka sa iyang ginsakupan kung susama ba sa iyang estilo sa pagpangalagad ang muhulit kaniya nga first councilor. Hinoon kung kiyansa siya sa kapabilidad sa muhulit kaniya, apan iyang giampo nga kung mahimo mas malabuan pa ang iyang performance aron na mas matagbaw pa ang katawhan sa Malaubang sa serbisyo nga way pagpihig. Apan dili usab angay nga babalaka ang katawhan sa Malaubang gumikan kay bisan anaa siya nga mag-opisina sa konseho, anaa gihapon siya uban sa Barangay Malaubang isip usa ka residente og adviser sa konseho sa Barangay Malaubang. Kapitan, hindi naman yun mapugnan nga maabot na magiging kadin ha. Ang Barangay Malaubang ba? Ano na ba kay Gigbong nga? Bisan na dili matok nga, bisan maabot ang reach sa iyong level, na ba kay na groom nga isip mo imo pulit?
na mo banggo ko sa malaubang. Lisod nga pangutana. Pero tubagon tika ana. Actually sa akong konsiho karon. Ko mudaog ko konsihal, ang first councilor may mo. Tuli. Mo poli. Pero sa ilang nakita nako the way ko mo serbisyo, challenge na nila. Yes, correct. Kay kung mo serbisyo sila mo poli nako og magpamika-mika ra pod sila og dili pod kayo. Ma-differentiate pod sa taos malaubang. Pero tan-aw nila nga mo ni ilang nakita nako dapat ila pong topngan. Ayon, paagi ana dili pod ni mo biyaan dito sa barangay. Imo pong suportaan gyapon. Kay bisag naa ka sa konsiho, taga malaubang man gyapon ko, garbo gyapon ako ang malaubang. Ako gyapon silang giyahan. Yes. Suportaan. Og permanenteng bisitaon gyapon diri sa barangay malaubang. Okay. One TV Patrol. Malaubang nakatala og sunod-sunod nga insidente sa kawat ug lungkab. Miaksyon na og kabalaka ang mga barangay official og mga residente sa barangay Malaubang gumikan sa sunod-sunod nga insidente sa kawat ug lungkab niadtong bulan sa Pebrero ug Marso. Nagkanayon si City Councilor Aspirant Kapitan Saulo Salvador nga adunay matala nga insidente sa kawat ug lungkab sa iyang barangay sa mga nangaging nga bulan apan dili ingon niadto ka sunod. Kini nga kahimtang gikinahanglan na sa barangay ang tabang sa kapulisan aron sa labing dali nga panahon masumpo kining maong krimen. Gumikan kay limitado man ang gidaghanon sa mga dipat aron sa pagrunda sa tibuok barangay 24 oras iyang giawhag ang mga residente nga mualayon sa aksyon aron na matumbok ug masikop ang mga individual nga responsable sa maong insidente. Karon nalibog mi kay sa dili lang pagkuan, pag-start sa mga bulan sa February, based sa among record dere, nasagunsunan mi og na itulo ka lungkab, kawat. Bulan na po sa Marso na napoy lungkab. Kinahanglan, yun po na po ang cooperation sa Osami City. Sa syudad, sa mga katawan sa Osami City. Na magbinantayon ta, labi na katong mga kawatan na namalik na, katong mga bugoy na malik na. Kay based sa among records, last year na records, halos zero crime rates tas dari sa barangay. Kung nalay crimes, minimal rin kayo. Maihap ras tudlo. Sa karun, pas-pas. Muna nga, na-alarma ta. Muna nga, akong gibriefing atong mga bipat o atong mga higalas, mga purok. Tabangin ninyo. Kay pila mo kabuok taong nagpuyo sa barangay, pila rami nagservisyo sa barangay. Kunya, kinahanglan na mo ang cooperation sa tagsa-tagsa, na di ginato pabalikon ang mga krimen. Labi ng kawat, lungkab o balay, na ay manaka o balay. Muna nga, atong karumbulana na igilungkab nga coin machine, o wifi machine, o wifi window machine ba to, gilungkab. Gusto ko nga, akong yung ipa-record, kundi ipa-blatter na to sa polis, para po maalarma. Kay atong panggaon, o ato ang atimanon ang pag-maintain sa kahusay o kalinaw, especially ato ang syudad sa Osamis. One TV Patrol. Malaubang nagmugna og Marine Sanctuary. Ani ang detalye ni Johnny Tommy. Dili lang project-oriented ang mga barangay official sa Malaubang, apan duna usab di ay kinidakong pagpakabana sa kinaiyahan, labi na sa kahimtang sa ilang baybayon. Nagkanayon si City Councilor Aspirant Kapitan Saulo Salvador nga ang Barangay Malaubang isip usa sa mga coastal barangay sa Osamis, abunda sa mga buhing dagat sama sa mga isda o kinason. Bisan sa pagtaas sa populasyon o residensya sa Malaubang, wala nila pasipadi ang mga mangrove plantation gumikan kay nasayod sila nga itluganan o pasanayan sa mga isda o kinason ang mga punuan sa bakhaw o pagatpat. Matud pa ni Kapitan Saulo Salvador nga aron mas mapanalipdan pa ang mga species o matang sa isda nga nagagikan sa baybayon sa Barangay Malaubang, gimugna nila ang Marine Sanctuary area nga nalang makita at bang sa ilang barangay hall. Sa pagkakaroon, ilang gibawal ang pagpamasol, pagpangisda o uban pang kalihukan nga makadisturbo sa mga buhing dagat nga nagpasanay. Dunay gitakdang panahon ang barangay nga mahimo nang pasulan ang maong dagat o plano nila nga himoon kining tourist attraction. Oh, nani sila organization rin sa mga isda sa Malaubang. Karon pasalamat na kay gitagaan ta sa VFAR o sakayan. Then ang sakayan, nga fiberglass,
Palitan na mugbakina, nanay, na nami kaugalingong sakayan or pambot na karon sa barangay, makagamit-gamit na diha. Then ang barangay mismo, kung makita ninyo, iniglakaw ninyo, lilia sa Boulevard, na orange di ang galingin. Galingin. Muna yung among gihimog fish sanctuary. Fish sanctuary, but pasabot di na pwede na labayan o dilamita, dili pwede pamaslan, gayon. Dili pwede o imuha ng gubo na diha, kaya amo ng key reserve para sa mga kuan katong mga mamispis diha nga dili matugaw. Kamo mo naka-initiate ani ka? Kami na ka-initiate ana. Kung makita ninyo sa amo at bangyud mismo sa barangay hall na orange diha nga floater. Floater gadako na siya. Dayon mo nagkinahal nangay mi sa VFAR o kanang sakayan para naami bipat nga tagadagat nga nagtaapod sa Panginabuhi sa dagat everyday iyang gisubay na. Mo sa pagbutang sa sanctuary do na ba mga among gibutang gura og kanang mga kawayan nga makapangitlog dito ang isda, mga kawayan o mga kahoy-kahoy sa ilalong. Para at least ang isda magtapok dito, makapangitlog o balay-balay sa ilalong sa kuan. Pohon, kung mga wanta, pwede ta mangi, muanda, wala like one. Paso lang, paso. Ato sa padako ng isda. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy, reporting. One TV Patrol. Dugang pa sa hanay sa atong mga balita sa 1 TV Patrol human lang sa mga Buloanong pahinumdum. 1 TV Patrol. 1 TV Patrol. 1 TV Patrol. 1 TV Patrol.